Tadi guys, init pa hingon. Paningat ko. Hindi ko nibundan eh. Oh, daragang order gara. Nagkagubot sila sa Bulanghoy kay lami kuno. Lahi ra kuno dari ag ilahang ko Di ano. katulad nasi mong video ti kay puwa lagi gimong suman. Wa lagi mas kubado dari ngutana kong nanay. Kuan man to sentral kinugay. Kilugay. Na may mga dangan may kuan sa iring dito. Sa iskiri. Nagdami dakog sako ug sundang kay managinot sa midirig na makahoy. Sa una kay diha man mi musa ka sa una asa mo ni sa kadin diha. Kuan diha kay way hagdan. Kana di ay na ah. Dana gani nam butangan man nagagagdan di man kami sa diha way hagdan. Guys kakahuyan guys oh. Dani si Flora guys ni saka kato nag-viral lang video bangang gipamaak sa umigas. Ano din sa man siya? Kasi makakita tagtubog din makaon ra ba to? Oh naaalagi di ah. May bunga. Na isa ka buk. Size manggod na. Makaon man gihapon na. Hindi na tubog. Hawi din ha. Diya. Ngawat mig kakaw guys oh. Ikaw ipo din. Ikaw ra. Sige sa banta. Sa abot ng dami sa babaw oh. Ato ka magpicture si babaw kay tulo. Ano na ba? Nara. So guys, mga patay na ni nga kahoy na. Siguro naman ibuwad. Asa niya agbong na to din gandir. Desati. Hindi naman ni makainit ng tubig. Ito para bilaga ito dati ako na oh. Hindi mo dali mga ahoy kay landungan. Landong mainit. Kasi manimanigai nga naman tayo magipang pangawin ni John katong nangawit kod ni Dani. Mga patay na niyo. Ang sadako na ni tabang nila guys kung kahoy. Sige mo ko pangahoy ko dito sa mga pero ikad bitaw na naihas. Delikado gasron kagalat ag mga has. Ini dengan has bedanis buhun. Ini lagi. Gipanghugdas dapit ga. Kasada kay datur na magkuhaan sa ubos kay bakilid lagi dari. Sumado na naman ni among nakahoy guys nga ka tabang nila sinay. Nada po di patay na din oh. Asa ni birahon bi? Ang among ipanghuha guys kanang mga patay na. Ayan ni guys. Bugha na ni. Di sila namang igsuon nga laki guys kay nay pambuhat. Nagkupras man. Dako kaso ni sama at sama ni. Gaanan no si Zakay. Kung ano gaanan si Zakay patay na. Ano yung pumalangit? Gaanan naman si Zakay.
Ang nakahoy ang mga gipanghug dari. Ito na na, dangan naman ng mabanggod. Apa isa na na? Ako gidi po ganahan sumang blang hoy pud. Ni kaganahan? Ganahan, bango nang ganahan tiguang nako. Ang tiguang nako di ni mga lasag. Ang kana. Usli naman eh. Kana. Kana te, naman di. Ano ginahan dis? Ah. Ah, dangan ang saod. Nida ka buok. Sarap pud. Uy, Bingbing. Medyo nas bingbing kaya na masugo. Masugo sa hayo kung magmuro-muro po. Kaso sa puton po dugon ba? huwag ka nung kagbalik na eh. Di. Kanati, nanay da kang unod. Ito ang gitukuran nga itong mga kahoy baka na. Gawa matabang na. Kani? Pero nabuhi pa man siya. Nga po siya po siya. Hindi pa tagpingit pa niya. Ay, sakit ng nanggirilos. Taas mo sa ha. Awag saging guys. Nalagi Singyalan. Kuha ni siya karang nay Kakati. kambal. Pasig ma. Hala daghan man nagikambal di apoy di ah. Di ako di ako yaw lagi ng saging ah. Karon pagkakuwag nga ng saging ah. Nay mga kambal-kambal ba? Tanaw guys, sa kambal oh. Duha ka buok nang gikuan dikit. Sangyalan ni Roy. Ibta ko na. Sangyalan. Di akari bujud ka si Jack kay kuan si Jack. Sayang lang magikaon sa Ikib-kib man uban. sangyalan oh. Kari dia. Yung kan Henry. Basi Kay kuan magunis siya oh. Duha ka sangyalan oh. Di sa kuno siya magpahawid. Di sa kuno siya magpahawid guys sa iyang akaw. Kaso nung barag pa kuno si Jack. Ito yung radyo ko no. Basta makahawid naman ka tayo, di na ka matuod na ka. Dapat idibot na nagbuwak na rin napit. Ini ngatos. Dami sa katuod naman ko. Bangan. Kaya madag kali ko mabalintong. Nira mang lubak na ni ba? Diha. Hinay ka na. Nailubak diha ha, lubak. Nalayas na ninahin. Akatuod naman din sa lubak na eh. Nagagmada ng mga tiil. Wala rami ni abot guys. Na nag-iPad. Wadyo ko kitang Dalton day. Hado sa laman kay quarantine sa mo. Dagani ko ugo tanaw ko dia wala gilan. Kuan man mulugti. Magkasera magkag-uda ni. Salamat ate ko na pod. Di okay na ko kamauna mo ko dali. Ha? Ang pasabi nagiging. Salamat Mo kay day. grabe mo ibog pin mo mag. Ag. Imok. Imok ko mo. Imok. Sama dia. Kanang dali ko buhat na ning bukayo kay si marami nagpahimo. Og suman balanghoy. So diyan na guys, gamay ra mga bukayo na nabutang sa na am tiwas na kay unahan lang ka marami hasan itak ang ron ang steam sa na dadto. Isa nang itak ang kay abot naman ni siya medya oras. Luto naghanggi, dalig luto. Nalami ko ni SDG na.
Imagine. Kaya na ibuteng. Lami. Pasensya na mo dos kala to na sarado bahay ni kung andyan as pyramid to Trinidad yun guys. Tadi guys, iinit pa hingon. Paningat ko. Limang ko na pwede dalhon. Hindi ko libunan ni. Oh, daragang order. Awa oh. Sa may wa na magpendo. Puti man aga nang kuan di man wa may maskubado. Katubang maskubado magunang tawag na. Katong kinugay ba? Mas kubado, man tagwanan din. Ano sa kay wa pa nakiti ang kuan? Pakita sa tong Naabot ko dari sa family house ba. Napil na siya pero wala man na-apil sa top 6, top 15. Tak-tak. Ya. Wala karon nga. Pagitan ko magsuma na lamang bulang huy. Kaya man ako nataktak man. Ngano nataktak man kati. kaya hugtan akong hipon. Pagpajin. Pagpajin. Maudi ayo nakasulod sa top 15. Basi wa katubag sa imuhang bukayo. Question. Oh, nakita lagi ko bukayo oh. Dada nagahada. Nami ka dyan suman guys. Gistem ra ni mo te. Di kami dani malalang. Eh, Aga mo kung suman dari. hapit na mo oras kapi ng Suman na mo dari sugba. bol. Ikalangoy dyan sa tubig. Pag mag-stem, pag nag-stem, gidang agwa na. Git steam ra lagi na siya. Lagi putos. Padugay. Ilang steam nimo. Usa nimo itak ang nagbukaw na tong daan tong tubig kaya itak ang nimo. Ha? Gipugan ako na. Gipugan dyan na siya pero nalan siya Kaduli po lahi, gatas. maglatik. Lamin sa kay kuan mo guna gatas. Adot po ka po itong vlog, isang isagol. Lain sila og. Lami away, lami ah. Masigaran mo order, atos uslob. Pila buok eh. 320. 320 tulo 50. Ha? Tulo 50. 2 peso 50? Ah, 2 peso? Tulo buok. Man. Hmm. 1 poy bulang hujan dito no. 60 kilo dadto. Sana all. Sa guys. Oh. Alam mo abito te? Lagi. Lami pa na to? Ha? Hindi ko na murag lami kung itong kabaha. Wala di anas ay student. Pero madam kuan lami dyan sa madam. Lahi ra sila sa mga suman diri. Dugangi. Di nakakuan man ko suman diri kay gahi man nagkaon. Dugangi. Kanang gahi ba mo? Wa. Trilita. Kay. Kunin na day. Nagkagubot sila sa bulanghoy kay lami kuno. Lahi ra kuno dari ag Lami bitaw. ilahang kuan. Di katulad nga nasi mong video ti kay puwa lagi gimong suman. Wa lagi mas kubado dari ngutana kong nanay. Kuan man to sentral ang kinugay. Ilugay. Na may mga dangan may kuan sa iring dito. Sais iri. Nya daghang iring da tulo ka buok. Hala katay pila na imong gihurot eh. Ay, kaduha pa. Magbayad jud kag tulo ka buk 50 ra ba? Ku isa na kaya ko bayad. Sa pa ako. Chukra. Saan yor kay na mo bayad yor. Di ka Canada. Di Po ay. Ang bayan siya kay pagalit ko tagay. Nga matatikan mo kay ako bayad di ka Canada. Tata. Kay tuluman ko ng 50 bayaran na manicure. Ay manikuran di ko nimo oh kay ipa manikuran di ko no kunisa. Madyo kay may hinlo ni hang tiil kay gikan na bukos ubos ng Di lami si kag Brasilas eh. bursilas. Basi sige ito. Kung nasa ko tingay Tinuod ti imong iya kuno kong libre no manikuran dai. Oh, nagkaon pa gali na si Kasi ni mo tiha na maning nilabay ko. nang hinlo nang sa cellphone jawa. Jen, dali na. Kaon na si Jan tugon na. Kamera ka nang lay mo. Pero nakatilaw dyan sa mga suman dress bowl di dyan nga na. Kato imong kato dai imong gipang kuan flora be. Kato imong gipang post di nga nakalami katong sige magag-post og suman. Lami po. Oh, lami Pero- pod. Disinti si Pinda na. Maura man po pagkalami pero masumok mi kato agad lami man puglasa pero Gahi mura gahi sa. di mo bang magpilit-pilit. Ah, kay wa to. Kuan ba kanay? Damili. Sa juta ba? Unit. Kani murag ani kuan ni putot na dun. Bigay na ko ibutang nga gis kay humo. Wa. Ah, dawat. Wa sila yung mga yis dani di po ko mogamit og yis kay wana. Nakahingkib. Yan sa may yana. Ako may dagi mo na sa Ate Ruben. Lami nay. Lami. Hindi mag-open na tag branch na ni. Oo, narubili. Tos tinang at Esther. Bitaw ti ko man sa timo mo. Palit lang tawag brin kanang galingan. Yan Wala di jang bang ko. makarhati dasang adlaw ti kinalabay mi sige kag panghiniksik. Pareha din sila te. Hoy. Te. Ha? Pareha ni sila. Di po sige ko Basang vlog mo inik labi lang mo. Ako ra hilos mo ko dai. Ako ra. Kati iba. Siguro sa ning bisita guys.
Apa makan naligo? Apil sa li pag ang pinjong biyahe. Magdo na Ngano man? Lakaw pagamping mo. Saka di man sa pwede kuluran huluan ra. Bitaw na ning doktor na di pa kuluro ko. Mao gani kay ra mamonitor ng kuko. Kaya ang sa di jeng kuko di na. Hindi na pwede kuluran kay tanawon jud mapadyo. La pagamping mo. Salamat. Ato na mi kay nagilak na kulong galto. Babay Tirusale. Bye. Mong biyahe Tirusale. Bawal man ta maghaghag, bawal maghag. Bawal sa kay ito nga. Bawal. Amping mo day. Salamat. Diya guys, kay nang lakaw naman sila sa Lurami. Ako pag dali po dari pang hipos dani mga pinuton hanga kamunggay. Kay ang hakuton guys sa gamong gipangahoy ni Jijin. Namarandali na mong ipanghug. So ano siyang kuhaan guys kay rong ma sapsapan na siya guys kay rong ma gana masunglod na. So dari na nagipanghug na mo guys ang mga ibang kahoy na mo. Magaranig di pakpakan. Lami ay asa na prit ay. Pamasay at estera magipalit. Para galit eh. Kung idol big. Ay, din din. Kuya Plin.
pihang na. Ang ijang-ijaan pati. Dalas rin ba? Nang adyo. Nang limon. Nang das am jang lisod. Lisod jang mama. Kung mana ta kung ta magpakpak dana. Inang magdungag nila na magluto ko. Kamang-kamang naman ka diyan ay. Luto sa pagkuhan guys. Kaya nag-request guys na yung ano ba? Pansit kanton. Kaya na may radyo tatay. So pakita naman ako ng kare sugma. Luto na ni. May radyo. Request na na yung kanang pansit kanton. Gato kan dan duga. Ganahan ko sila nagkaon dito sa Ubay. Pansit lang kay kaon. So may madud ang pansit dari sa ang pansit guys kaya sa mga ubang pansit. Kanan? Yo, kami kay magpansit mo nagabuntag. Diyan nag-request nila guys so. Okay. Tuwa ni silang mga lami nga sidaan guys kay nagsalita mo kuli. Wala guys, luto lang request. Hamot ka do guys. Samot na nig. Ay uwi. Butangan man kung seasoning na good. Kana mga restaurant butangan nila mga seasoning para humot ka do lang. Ang soup. So, yan na. Tawag na sila yan na. Yan naman hapon na. Nangilip ko sa Magdingan kung tabangan niya sa kanto. adobo. Kung manahan ko siya kaon. Dengan kung kaan. Lapi mamaruti. Basta limit. Kaniyo sa kainganin ay 350 na ninyo sa ka. Napili puhunan. Gamay na may puna na ning pansit. Napay lagunti mamarupi. Napa, ano ba? Request sila kuan. May lang request ron. Napay ang giinit nga adobo kay ganahan sila tayo sa adobo. Arang lamias amang pansit. Salamat ka do at Ruby sa imong pagluto. May kasamang pagmamahal. Grabe di arak ka. Ano ka kahang dugar ang gihandom. Hey guys, salamat ni Ruby. Pansit pangpahabal. Salamat Mama Ruby. Hi, salamat. Dara nay katong gi kuan nay gipangaanay. Hindi kayo sa tayo pa magdungan rin kung Ano kaan. ni nanay ngaling pansit. Asa ba nagpapakiwapas niya na kaya nagpapapas pala ito niya na. Mga ata guys.
Salamat Lord sa pagkaon ko. Lord, sa mga Pao mamarupi sa una pa ko di kay baw ang Bless us, Lord, bless us, Lord. Ikaw daw. Di ko taga-taga imo atay sa Ay, jaga. atay sa Di man na jaga ampo na. Last next si Pampo. Sige, hindi nim the father sa kakawa pa man ka nagsugod. di ko kay baw mamarupi. Sige. Salamat sa grasya. Ay, salamat sa... Hilwas man mamarupi. Ano man? Lord, salamat sa iyong pagkaon. Ano po? Bing di ko kay baw dog ampo bing. Wa ko tudlo Hala. parig. Kato, bahugit og adobo. Ay, sa. Asa-asa. Nay adobo to ang giinit. Insaon ba pagampo para ba makaibaw ako ma. Lord, salamat sa iyong pagkaon. Lord, salamat ng pagkain. Lord, in Jesus name. Amen. Wala lang. Kanunay jud ko makalipat mamarupi. Oh, lamig na. May timpla-timpla na. Lamig kayo. Tagtanga may mong headset tayo sa. Sa. Kanay labihan. Mga may gikaw ni tatay, agi, daghan mo itong butang ni Headset DJ. tayo sa kay luoy pud tayo sa. Ang gilitilpon, kaya nagka nakaduglamok ng maak sa tiin. Hibag ng lamok. Sige niya. Si nanay dig pansit. Magluto di kay ingana ay. Kumaon. Dili naman ang lutoon. Mag-video ni tatay sa ha. Pero guys, diet kay pansit ra mo. Sipan, panghapon. Nag-vlog ka mo. Abang nga Pilipino ray. Kuha nagpansit pa rin sa luto. Sa nagpansit mo, ano na? Doon na magkapat may para sa pangkit ha. Kanyang kay parehang kuan. Mamazizin. Ato sa mo ka uli Cebu mamazizin. Kay naibagto mo apot mamazizin. Tanaw, Buhat na wala ka din ni asin ay. Ha? Wala ni asin kay para ta maguding kanton. Magluto ka nga ni, dili mo asinan kay para pang kanton. Toyo ra. Toyo. Ato sa mo ka balik sa Cebu mamazizin ha. Ato sa mo ka balik sa Cebu mamazizin. Ay, para Naka Friday yan. Di ato sa mo ka balik mamazizin. Ang repolyo mo yan itang Ay, pin. bisa marunong bilis sa vlog, ma. Bernis na wajin na magparang Gani, balik na yung nagkasabado. Ako ito mong mabini. Nag-istorya misliyan gani Ba, nato habi. pa magmabini. Kung sa mga nabi ko mga walang katawa na ako eh. Sapot na. Sapot sa vitamins. Sapot sa vitamins. Naman, ganin mo, tanawag din yung dumang. Sa pud tabi.